Guys, mao ni among gi-birthdayhan guys oh. Daghan pag kinabit sa nina. Kita na ba ko sinina? Tama na. Ida nga. Oy, ko. Limang edad nang? 59. Wala laman lagi 58 and a half. Guys, mo ni amo ang kuan diri guys, among manuro ni Abindan, birthday dress bukid. Ngita daw siya chicks, ulitaw pa ni guys. Imo nang gi-vlog ah. Gaga na kayo in. Patihan na kay me. Nabararan pante. Ayamat. Kapuyo me. Ano to me? Oh, dagan pa dagan. Ha? Muna among manang diri guys. Ni among lolo. Tara mo bukid guys oh. Puting loya. Oh, Diba, mong birthday. Oh. So, tanawa. Bukal-bukal ang putsero. Apa? Esos. Bastang daghan na puno guys. Manok na guys. Dapat guys. Di lang makita. Kangit-ngit. May suga. Magbuot mo. Dira na unggoy. Tubig. Kana unggoy na. Jalan ka. Dada magtagal plato. Na. Bihaw abi kay tagal tubig. Dagan tubig dire. Oh, grabe. Oh. Among birthday diri sa bukid. Oh, abi ninyo sa bukid ulay soft drinks na ana. Isa na kay isa mong gi palit. Kaya ulitaw po niya ako pa rin pagmangkon. Interviewon na to ning welaga kaon. Namong manong ni. Sa may wish di mo sa imuhang ika-59 nga karon sa imong kinabuhi. Sa imong wish. Malipay ka. Sa man imong wish. Malipay ko nya gikapoy. Harvest talong. Talong mo day mong naong rog talong. Sa imong pangandoy nga naaba kay Wa ba ka nangandoy makakita kag laing kapikas kay imong kapikas imo ra magipikas. Kani guys daghan gini sa kapikas pero pulanon ba mo basta mga gwapong tao pulanon gini. Biyaan mga check. Biyaan yung tag 16 anyos. Kamangita pa gini sa 15 anyos. Kani ulitaw po ni oh. Kani kay 12 anyos yung pangitaan ni balik. Oh, tata may estrada ni gandam. Among bisita isa ra jud taon kabuok. Ambot asang uban ani. Kuya sa di ito imuhang amigo. Ha? Kinsa to? Ini paabot ganina. Nile? Alas 4 pa nawag si ko alas 5 na ko ni Altoy. Tulog ko balik. Gamit ko tulog ko. Ay, kakit sa mga alaga. Alaga. Ay. Ito kuya. Sipat in laki. Huwag ka ninin gunagin naman ang bahay. Human kanid ko. Kung anak 2 bulan ako guna. Muni ang among mga amuning mga pinubre oh. Ako man gunahan tanan kay ako Pinubre nang ko no kabuti. hay. Oh, happy birthday nung Ronnie. taon nga kay istre. Muna among tigtanom diri mga talong, lobe, daghan pa gulay. Sanabi ko ba Muna yung mga tanom dito oh. pagaran banika mamukuan. Ako pag-agi. Tungas may anak dito ron. Ito Diba? Oh. Ako kanila dua. Mahawo ko alas 11. Manito ko alas 3. Adi ko na ayaw. Muna kang butang sayo. Mahaw ko na sa uso. Balik guna. Mahaw na sa uso. Gusto mo malangis sa pakay. Ligo ko. Ligo pang pupong na ba? Kaon tudaan oy. Hindi nakabot ako din maglungag po mo na makatambong ko alas 9 na. Undan lang ko alas 11. Kaon tudaan akong trabaho. Kung Pag pumahon ako. kung adapted o lipay kaya siya. Balik ang tambong ala
Balik ko ta, usay, maundang ko alas 12, yung balik ko ta mulauna. Siguro ba na imo? Gara sa mga tukoy-tukoy, oy. Tuloy alas 3. Kuratan ni sila, mga Basta dito kuratan. sa bukid, mintingin akong paniuto alas 3. Banat maayo, toy. Daot mo lawas. Ako, kinudugayan ng alas 8 mahaw. Dugay na kayo. Kung makasakali ko atong imot